Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Basta naman kinahitabo ni Joseph ng liling. Mag-ampo na lang yung tain ni Ma'am Dorina nga maluwa sa mga doktor si Dr. Berdan. Ma'am, nganong iso ka man kaayog naong? Kung may daotang mahitabo ka, Joseph, pangitaon ko yun si Puldo ug akong patyon. Ma'am, kalma lang, ma'am. Dili ba ya lalim nga mo patay og tao in taon, ma'am? Pero kinala magbayad ang mga makasasa ng liling. Dili mahimo magpabilin ini kalibutan ang mga daotana. Ilabi na sa mga kidnapper. Oh, kidnapper? Kidnapper ang imong nalitok, Ma'am Dorina? Ha? Wa man kidnapa si Doc Berdan, Ma'am Dorina. Nganong naghisgot man kag kidnapper? Kuan, kidnapper ba nga ako nalitok? Oh, ma'am, kidnapper gyud. Kidnapper? Ma'am, nala ang doktor nga miatiman ni Dr. Berdan, ma'am. Doktor, kumusta nang kahimtang sa kumbana? Mingaw ang ospital. Wa kayo tao sa gawas. Kinahanglang mag-amping ko nga dili ko makita ni Dorina. Ana lang una kong punduan ang gamay tindahan. Maayo kay nakaw ko. Dili dayon ko maila ni Dorina kung pasigpatanong ko niya. Naa, ma'am. Andam nang higdaanan sa doktor. Salamat ng liling. Ay, ma'am, ay magpasalamat na lang kita. Nga wag yun taon maanhing ang doktor. Gamhana ng mga pag-ampo, Ludoy. Mo na ibutang sa huna-huna nimo. Ay, tinuod yun na. Kailan lang makakuha tag mga gamit sa bahay nang para namo ni Joseph. Ako na imo kuha, ma'am. Ay, naanas doktor, oh. Ay, gihatod na. Joseph? Oh, nagpihong pa ang iyang mga mata. Oh, may mga tao nga nagpaninpaingon sa ospital. Musabay ko nila. Kailangang matiwasan ko si Dr. Bertan. Kung dili, ako yun ang maanhing. Kung dili na ko patay ang doktor. Ay, bahala na lang eh. Mangunay na lang yun ko. Joseph, salamat. Salamat ka na din kamot ka nga mabuhi ka. Ayaw ka pala ka. Nakailan ako kung kinsa ang gusto mo patay ni mo. Ang salbahis ka pulto. Kung makagawas ka na, pangitaon ko siya. Niya na ko sa ospital. Mangutan ako this information. Miss? Miss? Excuse me. Hain ang room ni Dr. Joseph Berdan. Joseph, dili na gid ko mapiha tuol ni mo. Klaro kaayo. Yang atong lihok, may gibantayan nila ni Poldo. May mga kauban siya. Busa kinahanglan mag-amping ta. Nurse? Nurse, wa pa lagi siya mo mata. Mauli na ang room ni Dr. Bertan. Maayo kay mingaw ang labi. Makasuod ko diha nga way makakita na ko. Uy, naagid ang iyang pangahan sa pultahan. Impas ka na jud karong adlaw, Dok. Oh, may mugawas. Mutago ko. Nars ding may gawas. Kinsa magka ang nasa suod sa kwarto karon, no? Bahala na lang eh. Bisa pag kinsa siya. Tablaho na dyan ako.
Mayo kay dili higpit ang rikisa sa gwardya ining ospital. Nakadadyo kong hunting. Karon, mangandam ko. Musod ako. Naara sa iyang katri ang doktor. Magdali ko. Kinahanglang matiwasan ko siya. Ayaw kay siyarang usa din sa kwarto. Sorry, Dok. Pero mamatay ka na karon. May tao sa CR. Poldo? Oy! Ma'am Dorina! Ni adi ka? Ikaw ang gusto mo patay ni Joseph! Salbahis ka! Ayaw kong pugsa nga patkin ka! Ako ang imong atraso ug dili ang doktor! Kailangan mamatay ang imong bana! Ma'am! Ay, may nalimtan ko! Ay, ma'am! Lili, pagtawag ng pulis. Siya ang gusto mo patay ni Joseph. Alexa, baby. Ano man ka? Nga ba dili man ka mo hilom? Magkasaba ng bata. Naglaing tingali ang lawas? Hello? Unsa na? Samdan ko. Kung nadakpan ko. Unsa? Panuway ka! Kabangi ko, boss. Panuway ka! Mahuway na diha. Pero ayaw yung pagkanta kung di ka gustong ipakuot ka diha. Nagkasabot ka ba? Eman, naunsa ka? Nadakpan si Poldo. Usa ba yung sa? Nga nadakpan man siya? Oh, ha? Eman, tubag ako. Unsay sa ni Poldo? Nga nadakpan siya? Ako pakinisusiho. Dili ka lang, ha? Doon na kinigitago na kong duhada. Doon na kita. Joseph. Joseph, salamat. Salamat ka nakamatman ka na. Dili ka pa mahimo mo inom og tubig. Dorina. Ikaw ni. Oh. Ako kini. Gibantayan ta ka. Ug dili kay ako lang ang nagbantay nimo. May mga pulis nga gikuha si ni Loloy. Naa sa gawas. Buhay ko. Oh. Buhi ka. Pagpakabas ko ka ba? Kay mamakasyon kita. Oh. Paway o na. Di kinahanglan nimo ang paway. Daghan ang dugo nga nawa nimo. Ang tao. Nakaikyas ang hitman. Pero ay kabala ka. Nakailan ako kung si Kinsa ang nagsugo niya aron patsyon ka. Kinsa. Si Poldo. Unsa. Mibaw si Poldo sa atong gibuhat niya. Poldo. Boss. Nakagawas na ba ako? Di pa. Madugta o na ka diha. Boss. Ito ba ang hintaon ko, boss? Salamat ka. Nga gamit pa kaayo tikang buanga ka. Pero bakasyon lang una diha. Boss. Pero takuma ang bakba mo. Do Poldo? Boss. Nakamat ko na day siya ganina, ma'am. O nang, Unya, unsa man, ma'am? Sundon dayo na tong lalaki nga misuong din, ma'am. Ma'am? Nganong ilumangkay ka? doon na lang nakapalibog na ako sa nahitabo na. O sa may dalip ka ni mo, ma'am Dorina? Ang gisulti ni Poldo. Ha?
Kay unsa man day yang gisulti, ma'am? Wa siya planong patsyon ko. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!